Matud pa sa atong unang pagbasa, ang mutuo og mosangpit sa ngalan ni Hesus maura gayoy maluwas. Mutuo mo ana pagkahinay. Giklaro ni San Pablo lagi ang mutuo og mosangpit sa ngalan ni Hesus maura gyud kunoy maluwas. Mutuo mo dili? Lingay mong tupad, ina luwas na ka? Ina ba, luwas na ka? Mao man dyan na gisulti sa Biblia, mao sa na gisangyaw nato, o gani usahay kitang mga Katoliko nga magsimba din simbahan, na apagitay mga ribulto, na apagitay mga rosaryo, muingon dayon ang uban. Ang pagtuo raman gyud ni Kristo maora gyud makaluwas, dili man ang inyong pagsimba diha, kulikta pa gyud, siging nobina, siging rosaryo, dili na mo'y makaluwas. Ang pagtuo ngadto ni Kristo ang makaluwas, og tinuod gyud na siya. Muna mangundang nata aning atong siging rosaryo. Mangundang nata aning pagsiging simba, siging gamit anang mga sacramentals, mangundang nata kay pagtuo raman. Muna nga gisumpayan ni San Pablo, wa siya diha mohonong, ningon siya unsaon man pagtuo kun wa sila makadungog sa mensahe. Og unsaon nila pagkadungog sa mensahe og wa say nagwali, nga unsaon man pagwali og wa say gipadala. Ana pasabot di ay kining tanan natong gibuhat, sama anang pagrosaryo, sama aning pagsimba, paggamit aning mga balaan nga mga imahen o mga butang, kinahanglan ato ning ibutang sa konteksto nga pamaagi ni sa pagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Pasabot, dili ni mga tuo-tuo, kung dili pagpakita ni nga mituo ta sa usa ka Dios ug mituo ta ni Kristo. Kay dili man sad pwede natong i-separate ang atong pagrosaryo, ang atong pagsimba, o ang atong paggamit ani mga sacramentals, di man nato isiparit ni Kristo. So pasabot, mo reinforce na sa pagsangyaw. Nya unsaon nato pagsiguro nga mo reinforce na sa pagsangyaw? Mauna na siya ay muhatag nato kalig-on sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Magrosaryo ta. Example lang, Mysterious Kalipay. Unsay ikatulong Mysterious Kalipay? Duha ra gyud kabuk na hibaw, wala gyud mo rosaryo. Ang pagkatao sa anak sa Dios. Mutuo ba ka nga nahimong tao si Hesus? Nya mosunod ba ka ni Hesus? Isip tao ka. Niya kay si Hesus nahigugma mas kaaway, mahigugma bakas imong kaaway. Kay si Hesus gilansang sa krus, mosugot ba kag ilansang kas krus? Sugod nagreklamo. Pasabot og magrosaryo ka, nya dili ka gustong mo puyo anang maong misteryo sa iyang pagkahimong tao. Example lang, ang imong pagrosaryo wa makonektar ni Kristo, mao na gitawag og tuo-tuo. Munang moingon ko, hasta ning mga sakramental sa simbahan, rosaryo, kasta gani ning misa, hasta nang pagpilgrimage, usahay gigamit nato sa tuo-tuo. Kay wa naman nato gisangyaw ang mensahe sa kaluwasan. Muna sila si San Andres o mga apostol, hasta gani ang ato mga santos, labi na si Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipuy-an nila ang misteryo sa pagkatao ni Hesus
og ang unsa may misteryo katingalahan kaayo dili matugkad nga ang Ginoo nahimong tao, nialagad sa mga tao, gipaantos sa mga tao o gipatay sa mga tao dinhi sa kalibutan, pero wa gyud mo reklamo. Kana mo'y misteryo sa kaluwasan nga atong isangyaw. Giling nga imong tupad. Na sangyawan ti ka, sugod karon. Ingman. Sangyawan ti ka. Pasabot, kamong mga asawa, andam na mong musangyaw sa mensahis Ginoo ngadto sa inyong mga bana, sa inyong pulong o buhat. Nya magsige mo yaw-yaw sa inyong bana, nagsangyaw mo sa ebanghelyo. Wa. Nya sige kag simba, magliktor pa ka dire. Nya magyaw-yaw lang yapon ka. Unsa man na Judas ka. Ika mo'y Judas. Siging kuyog-kuyog ni Hesus, nya lain ang gibuhat. Sige kog misa dire, sige gwali, nya kwarta ra gyapon gihuna-huna. Judas, tanawas Judas, siging kuyog ni Hesus, kwarta mo gihuna-huna. Hangtod si Hesus, iya pag yung gibaligya. Unsa may kinaiya sa tinuod nga magsasangyaw, mobiya sa pangwarta. Muna sila si San Pedro, si San Andres, kanis Andres, Juan, o uban pang mga apostolis, namiya sa ilang livelihood, sa ilang pangwarta. Muna kining sige na kong baligyag slat din gusto na ko nga mobiya mo anang inyong kwarta, ihatag na din sa simbahan. Bitaw, kainig palit ninyong slat, inyo naman ang ihatag din sa simbahan. Di sa to pa inyong gibiyaan. Pero di mo palit, sige mong tigom, sigtigom. Para unsa man na. Aron anha na kamusalig sa imong kwarta, nya kana na imong isangyaw nga mo na imong kaluwasan. Oy, hilas biya nimo. Tanawag masakit kag stage 4 cancer, nya naa kay billions. Kinsa may imong sangpiton, may imong ka kwarta nga billions, akong billions luwasa in town ko mo ana ka. Oh, minsan pag na kay millions, billions diya, mas stage 4 cancer ka, colon cancer, pancreatic cancer, cervical cancer, breast cancer, liver cancer, basta god makapang ngapkap kung kag Ginoo. Nya mo na ng panahon na nga muduol din kag pari, la dool sa pari, tiwasan sa kas pari. O, ari ka mo dool na ko, tiwasan di ka. Ingno na ko, kanang imong billions, ipalit nagslat, o niya, dawata, nga hapit na ka mamatay. Dawata. Nya tuo, nga inighuman imong kamatay, nya imo nang gidonate ang imong kwarta din simbahan. Ato na nang gastuon para itabang sa mga kabos. Tuo, nga inigkahuman imong kamatay, na kay kinabuhing way katapusan, wala na'y kanser, wala na ditoy kana ganing kalisdanan o kasakitan. Pasabot, gamita ang imong kwarta karon aron ka makasud sa kaluwasan. Di ba? Ana na. Kwarta ang atong gihisgutan dinhi, pero mao na ni ang kaluwasan. Kana bang kamautang mo gamit og kwarta nga makaluwas? Dili nang mugamit tag kwarta aron mag-away sama aning gibuhat karon sa pipila nato ka mga leader sa kalibutan, labi na gid dinhi sa Pilipinas, atong mga politicians nga naadik sa kwarta, gahom og dungog na nag-away sila karon. Kanang mga nakahatag og kagubot sa atong nasod karon, political chaos sa atong nasod, tungod lang sa ilang kahakog sa kwarta o kanang dungog o posisyon, padong na nas imperno. Lagi. Ilingay mong tupad. Namubutar pa ka na nila. Mubutar pa ka. Kaklaro, ana. Mga palaaway, mga tikasan, mga kusog kaayong mo, kurakot. Kita naman na, lantara naman na karon. Mura naman kunog, naghimurid ang atong panudlanan gani.
Sana alang na sa atong masubay-subay sa social media. Ako kung ikwinta-kwinta ka ng ilang mga accusations nga wa para bagin na nila tagaig tukmang pagtagad. Sa karon lang ng panahon na ba, wa na lang to'y labot ni atong niagi pang mga katuigan nga gasugamak na taanang maapil kita sa top 10 sa mga kurakot nga nasod sa tibuok kalibutan. Mag-average og at least 1 billion kada adlaw ang mga kwarta nga gi-accuse nga nawa sa atong panudlanan nga way gasubay ana karon. Sa ako lang ubos na panguan ba, mag-average og at least 1 billion kada adlaw. Adi mo motoo, paminawa na di naam na tanan sa social media. Di ta maingon tinuod niya, pero murag sag tinuod oy kay perti namang lisuras katong kahimtang. Murag tinuod ba? Hinaoton ta, subayo ni siya. Ug mao ni ang buhat sa mga taong na adik sa kwarta, dili makaluwas. Ngano man, wa sila motuo ni Kristo. Wa sila motuo sa ebanghelyo nga nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Sige gitag padato pamalit ana mga sakyanan, mga buta nga porting mga mahala, tigom anang kwarta kay bulahan gid ang dato. Ang ebanghelyo nga gisangyaw o gipakamatyan sa mga martyrs o sa mga apostoles sama ni San Andres nag-ingon, bulahan kamong mga kabos. Nay nangutanan ako, Pader, pila na lagi nadawat nimong kwarta sa imong pagkapari? Nako, og akong i-rough lang estimate kay nagsige naman kong kwinta-kwinta sa dana, masubay raman sa na dinis atong parokya, naaman ang record tanan. Nako, mag-average na gitingalig mga 400 million pesos sa akong 20 years. Mga 400 million pesos ang akong nadawat. Isa sus Pader, og nikuha lang ka nag 5%. Pilay 5% sa 1 million? Sa 400 million. 5% ba sa 400 million? Wa mo kay ba? Kwentahala niya na ninyo. Sus Pader, milyonaryo gid unta ka karon. Ana, asa man imong balay Pader? Wa, sakyanan. Anay sakyanan sa parokya. Imong bulsa, di ay pang-alawan sa madre. O sa uban nga moduol, ana, nay ginagmay. Unya, og mamatay ka. Kinsa may mulubong nimo? Nako, akan ang gasigig simba. Kamoy lubong nako. Unyag masakit ka. Kinahanglan na kag maintenance. Asa man kag igasto. Akan ang gasigig simba nako. Ikaw unyag di na mo tabang. Patay. Nya inig kamatay. Masag mabaho ta dias kwarto. Siyaro sa makadungog mo nga si Padre Siano namatay, di gid mo mutabang aron malubong dias bahak. Bahala adto nako sa ika 8 story na may 7 story diha, butang ko sa 8 story. Okay ra gid na. Or inyo lang kung ikaw diha maghimo naman tag columbarium diha. Himo lang kung groundbreaking, no? Adto sa sentro ba. Anha diha kay project man gyud sa wa man gyud taon kasugod ning parian namatay naman eh. Lungagi lang na diha dako-dako, ishog ko dito postalag banig. Haron anha diha tukuron ang kulumbari puhon. Oh, di ba? Nice kayo. No. Ya, butangi lang kog image dito sa babaw. Mura kog si San Vicente mag-atbang me, no? On this side ang namaligyag slat namatay. Oh, di ba? Nindot ana. Way bali para nako kanang kwarta dinhi. Ihatag gid na sa atong panginahanglan. Mao na nakita ninyo nga makapalambo gid ining mahigugma tas kakabos. Basta ang atong paghigugmas kakabos nahasubay sa ebanghelyo. Isangyaw ni nako ninyo aron ta magmalinaon. Kay ang mga taong nahigugmas kadato mo'y hinungdan nga naggubo ta karon, mo'y hinungdan nga nahlugmok ning atong nasod, mo'y hinungdan nganong ang atong mga calamities grabe kayo og epekto, negative effects nato. Kay ang mga dato nga mga hangol og kwarta nga wa mo tuo sa ebanghelyo
maoy naghatag og kadautan dili kaluwasan. Last na lang kining lingi sa imong tupad. Ing na sugod karon, ikaw sunod nako, di ka mo sunod adto ka sa impyerno, na sugod karon di nagyug ko magdato. Manindog na takatong ni sulting.